Pakita mo. Mabalik kita. Sam, where are we going, Sam? Where are we going, Sam? Ha? To the fish pond. Samuel will catch a fish and eat it. Jay, spilling sa POND. Pan? Panling. Spilling sa POND. Sunod na. Where are your sunglasses? Sige na. Mag-sunglasses ka mag-fishing? Ha? Taro nga, uy, wala ba na nabutang sa dunggan ang sa left side? Ready na daw siya mag-fishing. Katong mga pakit sila yung pato na. Napit ko sa may kwan. Pastela? Oo. Magsige, may-ari ka to muna. Pan? Dili, suffer ka naman ko yung barkada dili sa Yati. Makahabis ni Anaw. Makaw. Ani na ka. Makahabis. Ako daw lang. Ano yan? Rough na yung mga yan. Mga saman, di mag-crash ni ka naman tsura ko. Nandito sa face ni Sam, oh. Walay pores, wala kay pores, Sam. Poreless. Oh, it's poreless also. A half poreless, half poreful. Poreful. Go daddy. Oh, hindi damo. May tubig yung basada. Yan mga... Go daddy go. Go daddy go. Dili pa na na to. Go daddy go. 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 Mo ka mo. Uy, yaman ko. Wala ka. Tapos tayo mo ano ni mo. Aman ni Berle. Sabat ni Berle, balabi Berle. Berle, aman ni Berle. Tuon balabi Berle. Amon de. Fun. Family Wala, fun. kung wala di ka, ano, di yaman ni Berle yaman. Events. Wala ko di ka dumdum ni Berle yaman. Lipat ka na sa imong YouTube. Oh, bot niya eh, nga ano ni Liyaw. Hindi man niya mga. Entry or parking for customers. Ay. Yes, I'm here. Hello, fans. Just now. Hi, Samuel. Go daddy go. Sige, balik natin. Look for Johnny though. Johnny, yes, Papa. Oh, fish. Wow. We'll cook your catfish for you. Fried. So, mga budlay pa tabi pa naman. For paddle boat, zip line. Lakad Miss Universe. Wala. So, balik mi kay wala mi ka. Hindi kami nakapag Char, nag-vlog man ko. Lagi, hala, oo. Hindi kami nakapag-rent, mang. Once again na siya? Fishing rod. Nalimot, magod ko.
Yan ko mani. Mani gamit nila sa paddle boat. Ano ito? Kasiran ha? Ka-cute sa fish. Fishing rod. Wala ko pang bata. Doon pa ko na. Ganda bitate. Doon lang. Na, paduan ta ka ha. Ate lang. Ano pagunit? Ayaw ibutang sa sahog ang kanang kawayan ha. Kaya mapatiran niya ang nylon ba? Mapira niya. Oh, kahit ba yan? Ano lang. Okay. May gamay lang kayo. May hook. Hook ni mo. Ayaw isaylo. Ano? Okay. Diha ra gid. Pero di siya putol. Diha lang gamay ana ubos ha. Okay. Kanya basta dili nimo siya ibutang sa sahog. Sipit lang oh. So ako na ipadaha. Kaya ang ihatod na ako ang sudlanan o kaangkit. Ang tapo. Thank you, Kuya. Maghatod lang. Patong isa ko yan. Patong gamay-gamay. Kaya basi mang agaw tong isa. So, kakademo lang sa amin paano Ano kung kuan? paglagay Ano pa? wala pa. Ano? Ano tawag doon ano? Basta yung ano sa fishing rod, yung pagkain ng fish. Hello, Sam! Hello, Sam! Are you excited? Hello, Sam! Let's go fishing! Let's go fishing! Let's go fishing! Oh, nangilog oh. Dili ka kaget og fish basta dili ka mo say og fish. Say fish. Say fish. Dili oh! Arading fish. Fish. Say fish. Where's the fish? Kung wala kayo ako, wala, dili may order. Kung hindi lang order ka ng kuan, bangos. Oo, kuha ron eh. Wala pa, zero! Uy, Kano sa ba na makaget og fish si Samsam? Oy! mga after 1 day. Bored ng iba na dugay kayo nakakuha fish. Alay mo ay. Sige, sige. Okay. Abang ni, abang. Pinabang ni. 20 lang. Matang ano? Bakang bala? Oo, gamay lang. Okay na. Oh, nandito ka nga. Uy. Kaway man. Dagan mo dito ang mga kuan. Mga feeds? Tara, feeds ay. Dili bitaw nagsabyog ni Kuya ganina. Nila ba ako nila? Ilap din. Ato sa ilo ka dugay sa. Palito sa lang fish no. Dala na siya. Hello. Ano sa pamanta makakuha og fish ani Sam? Few moments later. Wow, it's bangus! Cute bangus! Yay! Ay, Samsam oh fish, Samsam oh. Ay, ato ang ano! Fish, Samsam oh. Dali lang ang sulodlan. Badlock! It's a fish man na! Dali, kami, tita. Hi, sa fish. Hi, sa fish. Hi, fish. Hi, fish! What's that? Oy, kaluoy sa fish. Yan ang feeling mo na cook na. Oh, lipay kayo pa. One, Zan. Ay, wait! Kasi malungpat, di ba? Wait lang.
Pag may tiyaga, may nilaga. Oh, may fish tita, oh. Oh, may fish tita, oh. Oh, fish tita, Samson. Big fish. Wow! Nadlok na po. Nasaan na po, ibutang? Nadlok na po. May video na ka? Yay! Go! What's ha? Kaya itong palayan kayo para makuha ang Look, oh, food. lizard, oh, a bird, oh. Hello! Ready? 1, 2, 3, smile! Di ba siya matanaw? Kaya tanaw ako no. Di siya matanaw, mauwaw! Tambok. Memory foods. Danami! Anong dala mo, te? Bangus that we got from fishing. 1.3 kilos ramong nakuha. Kapoy naman. Init kaayo. But yeah, we had fun. Kaya natulog ng bangus. And we're done. And we're going home. Bye-bye. Cover. Babay na ta sa fish. Babay na fish. Bye fish. Mangita lang tayo ibang nga fish. Mangita tayo ibang nga fish, ha? Ano, sa fish ba? Natin, ano po na yung reaction is mga to water park, Oo. ocean park, Dito muli. matupog safari. Nilak ko rin ulit. Balik lang tagat lang ta fish. May fish ta dala sa likod. Tapos salbado lang fish, buhilak. Tangon!